عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء ربنا من شيء بعد. أشهد أن لا إله إلا الله الذي تفرد بالبقاء وكتب على غيره الفناء، له العزة وله الكبرياء وله أجل الصفات وأحسن الأسماء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami na pamagpadaan tano si isagyang kai video tano. Ang kaya mawdu iningaranan sa Ahlus Sunnati wal Jamaah sa kanigiro naging kaya mga pagarinyo sa bitira sa kawang penginintano ko Allah subhanahu wa ta'ala aso kaplika sawiran kita no si ko mga ndauan waga matan waga Islam na makakwatan ron sa ndauan amabeloy sulutano kugitano kapanuno ata si ko Allah subhanahu wa ta'ala nagugitano kapluluba si ko ikasusuat yan kita no giyang kuto agitano kapluluba ako mga limo yan. May sabab roonan na sulda na kanagiyang kai mapipikir tano pag-usayin tano ayabun talian na kilang namir kano o anto na i-definition o Ahlus Sunnati wal Jamaah sa mapuntok oriano to natugalinan tanong o antawa imapipikir mga tao igira amnya nagtano so term Ahlus Sunnati wal Jamaah nagupedian pakaurian tanuron na bagay tano sa tawsiya si ko mga pagaritano kasampayan nagyang kai video tano baba. So Ahlus Sunnati wal Jamaah na term anan pagka nagtano lalayon si ko mga ulama tano bata dilaboron sa mga ulama mutakhassisin o di na mutakhassisun si ko ilmul aqida pagka nagtano pa si ko mga ulama aya pianamaraniran piyakalaaniran sa sabut na si ko mga fiqhiyat giyang ka iya Ahlus Sunnati wal Jamaah si ko ta'rif yan definition yan mapuntok na nasiran so pupugunot o di na kumakapat si ko langulangwan mga katuro galabak makaayon si ko kitab agususunna mana so Ahlus Sunnati wal Jamaah nasiran sa mga tao adayran belaga suminitaling mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naguso miyapanutul inukitan mga sahaba radhiyallahu ta'ala anhum naguso mga tabi'un aguso miyamangunot kiran gitu so lalayan tanong restad kunag al-qurun al-mufaddala na giyang kanan mustalah giyang kanan at term na andid ni kanagatan ron na pulilagwi sa pamikiran tano mga tawanan adayran belaga sa hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam nagusunganin inukitan mga sahaba ining ginawa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oriano to si sagyang kuto kaya bigitano sa may to mapuntok ta'rif o pembetuan sa Ahlus Sunnati wal Jamaah na idawag tanwag yung kai adalag nuswara pamakinag tanwag yung kaisa ko mga pagaritano pag-usay niyan rakitano o antawa aso pedek ko mga tao mapipikir si isagyang kai Ahlus Sunnati wal Jamaah igira pagkanag tanwag yung kai term na idawag tanwag si isagyang kai pagaritano ang kai adalag nuswara Ustad Abu Haytham. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mga bangsami, so mga ulama o din na so mga mampu ni sa sabut ko agama na matatalo katiruiran sa giyang kaya anta mga tao makasusulod sa giyang kaya terma Ahlus Sunnati wal Jamaah. Adna mitiron sa ayatiran mga Ahlus Sunnah wal Jamaah udina aya dadaitan ang kanan mustalah Ahlus Sunnah wal Jamaah nasiran sa mga Ahlul Athar udina sa mga Salafiyah sa giyang kaya masa. Adang pamanamitiron sa tira na aya amay ka initlak o di na biyu ka na katiro ang kanan na Ahlus Sunnah wal Jamaah na aya pipikir no natiran na sa mga Asy'ariyah o di na so mga Maturidiyah o di na giyang utadua Asy'ariyah Maturidiyah. Adang paman ang mga ulama aya tindigiran dito yung majority iti kadaglan siya kung mga ulama na aya tigiran na pembetuan sa Ahlus Sunnah wal Jamaah o di na aya mga tao sa giyang kaya Ahlus Sunnah wal Jamaah nasiran so Ahlul Athar paman nagyang ay mga Salafiyah nagusto mga Asy'ariyah nagusto mga Maturidiyah. Ayali kasawan tanoron nagyang kauto paganay ron aya pembetuan sa Ahlus Sunnah wal Jamaah na sumanga Salafiyah. Naino ka sumanga padiyan na managtanog sa mga guru tanong. Si kudatan rompan kalabui na daan tanwa betadan sa maana o di na elay nan tunay pumbetuan tunay mana giyang kaya word giyang kaya terma salaf o di na salafi au giyang uta salafiyah tunay bida-bida no kapke nagatan ko terma salaf salafi o di na salafiyah oy giyang ko to salaf o di na salafus salih na si sa lugar na aya pipikin roon na gituso may pos o di na sumiyaw na siku luko mga Arab siku basaw mga Arab si man kumustalah o di na siku syara na basta aloy ng kanan salaf na aya pipikin san na sukurun al-mufaddalah ay manan yan siran sumiyaw una ipuon si ko kaya pakataling muna bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may alalagoy sa taloka century na siran qurunul mufaddala siran pembetuan sa salaf di na salafus salih sagong uta hadis na marego oy sagong uta ketiro no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum ayatigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mapia tempo udina mapia century na so masako orian yan atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na supu makatundukiran na supman supu makatundukiran naginan salaf udina naginan betun sa salaf gipman nagyang ko to salafi na giyang uto ayaro na yaun nisbah ay manan yan na sutaw kekeliman yan udina aya kekedegnian aya pananamaran yan makakedegnian na so okay o mga salafus salih na gitu itaw kepakai betun sa salafi oy ay manan yan na aya kidegnian na so manhaju mga salaf udina so miyang unan tano pagtaw salafus salih mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mga tabi'in na mga tundukiran so masu salafiyun o di na salafiyya na plural form yan to ama na jama' yan to sa ipipikir nun na madagalo pa ma pama na gira miyakadagal na salafiyun o di na salafiyya naginan maana ang kaya terun tanwa salaf o di na salafiyya ino irang petirwa aya pembetuan sa Ahlus Sunnah na so mga Salafiyah na aya sabab na kagi si kom yaw na masa kuda panbuot ang kanan na term
salafiyah na aya pepekirniran odi na ay pembetukiran na mga ahlul athar na ahlul hadith. Ahlul hadith. Na miya kadeg so mga katuro mga ulama miya nga una lagi du Imam Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal naguso mga pada mga ulama keluiran ng kanana ahlul hadith rina ahlul athar. Salagi du kialo yaun o Abi Hatim Ar-Razi atigena madhhabuna wa ikhtiyaruna ittiba'u Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi radhiyallahu anhum wat tabi'in wat tamassuku bi madhhabi ahli al-athar. Amanan yan na katiruin ni Abi Hatim Ar-Razi ayatigin manaya madhhab tanu nagu aya pinilitano na sukaw no te ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagu mga sahabat yan nagu sumya mga tundukiran nagu sukat kakpiti si ko madhhab udina si ko madhhabu ahlul athar amana mithla Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal laidatiyen o Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal geso imam ko madhhab Hanbal yo siyanan mialo isi ko kitab syarh usuli i'tiqadi ahli sunnati wal jamaah arki lalkai si ko juz dina si ko chapter paganay si ko juz paganay safha ika-202 ika-2 so tiran manay so keteron Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sala yazalu ta'ifatun min ummati zahirin hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum zahirun. Amanan yan na didin mapapenda aka adin o sagurumpong si kumatakan ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sagurumpong kipangadedeg o di na babidiran so tabang wallah taman sa kapakataling mo amrullah nakapakataling mo bangkit oy wahum zahirun nasiran na makadedeg sila din. So mga ulama na susabad kiran na tafsirin na giyang kutwa kalima ta'ifa di na giyang kutwa sa gurumpong sa aya pipikiran ro na sumanga ahlul athar laidu kaya tirono Abdullah bin Mubarak at tigina hum indi ashabul hadith ayamanan yan nagiyang kanan sa gurumpong na siran na tigu Abdullah bin Mubarak na siran sumanga ashabul hadith. Nagusyakin niya Yazid bin Harun na tigina illam yakunu ashabal hadithi fala adri manhum. Amay kabadisiran sa mga ahlul hadith na di ko katano ang tasiran. Ikatlo naging utwa hadithul iftirak. Ngutamya aluyo Rasul sallallahu alaihi wasallam kuparek sa umatian sa 73 ka firqa. Ay manan yan na lumpukan no. Na paled nuto ati Rasul sallallahu alaihi wasallam pagka naraka ang kota 73 inon tabuso isaon ana so 70 na gudu na mga tao naraka na ay firqatun najina sa satiman na sira na tigu so kaya lo yaw Imam Ahmad bin Hanbal sa giyang kota hadith na ini sumbatianon udina inaloy niya nang kota tigin katero yana illam yakunu ashabal hadithi fala adri manhum. Awana amay ka badi sira na tigu Ahmad bin Hanbal so ashabul hadith na di ko katawan o antaanan ang mga tao agiyang kanan na firqatun najiyah. Mga bangsami ginan sabab aya din apitindugan o mga salafiyah sa giyang kaya masa na basta aloyin so ahlus sunnati wal jamaah na siran o di na ay mga tauron na sa mga tao kapitan ni Ranso kapit o salaf as-salih ay man so sadya pembetul sa salafiyun o di na klaim niyan sa Ginoo niyan as kaniyan na salafi ay manan yan na kadegnian so okit o salafus salih na siran it ahlus sunnati wal jamaah. Napakanduntan mga dalag nusura sang kaya pagaritan. Balasan wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kaya pagaritan si Abu Haytham
si sagian ko to kiali kasawin yan kita no ko term salafi salaf agu salafi agu so term salafi aristado raksa inusen yan raktano agian ko to isa mapipikir o mga ulama udi natindig o mga ulama isa atindig o mga ulama ko kapkeului o term ahlus sunnati wal jamaah. باختصار شديد نانا آية pembetuan sa آية isa mapipikirun andin ni kan degetan sa sagiang utwa ahlus sunnah wal jamaah nana siran su mga salafiyya ari ustado pakendegetan so mga ingaran niran si sagiang kay masa pingira wasak na salafiyya ko udi nana salafiyya ko nana gitu pagana tindig nana oriano to nana idawag tan wagiang kai delegan o suara si sagiang kay apagaritan o si Abu Haytham Abu Asif pelikasawan yang kita mambu angko to isa atindig mapipikir o mga ulama si sagiang kay terma ahlus sunnati wal jamaah si iko kap keelunian si iko mga kitab udina igira pembagay siran sa mga wasiyah Ustad Abu Asif. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wallah yang kaya mga pagaritan udah salah karor kay Abu Sajid aku si Abu Haytham. Yung utamya pamnagtanong sa kay Abu Haytham. Amanan na mi alwinian isa mapipikir si sagiang ko to ahlus sunnah wal jamaah nagiang ko to mga as-salafiyya di na mga asaryo tigirano gingo tapi mati na mga hadis na adin mambu mga ulama amanan yan na Peter Iran kenapa su mga salafin na su mga asaryo kaya pikir niran nagiang kaya pengaluin tano Niya piran ay mapipikir si ko ahlus sunnah abo su mga salafi. Gingo to hadis apya mati ustado. Ay man bala nga Bala yan. Wait na ditanun pa mati nang utwa mga hadis sabab ko ay man na miya pa mati bugi nga pagalitan. So iman to na mi alun yan to isa mapipikir mambu si sagiang kay ahlus sunnah wal jamaah basta manugtanwanan na ayad mapipikirun na so mga asyaira ag so mga maturidi. Da salakaw. So emanan yan na siran ibtiro na ahlus sunnah wal jamaah. Anto na ibtiro na asyaira ag ito na ibtiro na maturidi. Suma asyaira na siran suma ashab rin na pumaunot ko Abil Hasan al-Ash'ari amiyatay si ikurago na 324. Mina nasab si iku isa ko mga sahabo Rasul sallallahu alaihi wasallam asu Abi Musa al-Ash'ari. Rono may ko-connection no. Askaniya ni pagampaganay sumiupak o di na miyawa si ikwaya na mga Mu'tazila. Kapano to stad na aya pa asala tindigyan na Mu'tazila. Miya kapat puluragun. Nasa iskaniya ngo tindigan Mu'tazila. Uriyan yan na inawaan yan. Isa tutulan no na miya ngo tabas kaniyan na indian yan so bangalain sa tigin na lagi din ni kaya awayang ngo kwan. Kaya iya ko tindigan Mu'tazila. Uriyan to na si iskaniya na mindud si kuya mana ni si sumiyong si ko madhab ahlus sunnah. Si ko ukit o Rasul sallallahu alaihi wasallam ang suma sahabat yan asiran na mana niyan na si sirang didakal sira na mga tao. Si isa Khurasan agus isa si sagiang ka isa Iraq agus isa Sham agus kadek rang ko mga darpa si sagiang ka ya mga ingda mga Muslim. Ay mana niyan na man nagaging uto asa irana surun sira nun ito tumpok matag sira nun bid ito tumpok si sagiang uto ngaran ibarat ang uta man kung uto tawa asa ira na matag bid ito tumpok si sagiang uto ngaran wa Abil Hasan al-Ash'ari kagiung uto kito tumpok yan na ay napakasaliran na siran na ay nigil bakan na ahlus sunnah wal jamaah. Mano to ustad nagiang kana na asyaira na ibkilalaanan o mga tao pupugunot ko Abul Hasan al-Ash'ari si sagiang ko tamasan niya. Away kanin ahlus sunnah. Ahlus sunnah wal jamaah. Ikadua mapipikiron. Nana suma maturidi yo. Suma maturidi. Suma maturidi na siran mang buso pugundot ko Abi Mansur al-Maturidi. Kanian na murid o Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani.
Sumur itu Abu Hanifah. Oh, si Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani na isa ng mga kadedewan. Kadedewan na mga murid o Hanifa. Abu Hanifa. Asya kini Abu Mansur Al-Maturidi na kasusumpatan nun na sumambuso isa ko mga sahabaw Rasul sallallahu alaihi wasallam si Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Ay man naroon mambu may sumpat kanya. So kaya siran mambu na tatang kadeniran sa gini na udip ditir ng mga ulama asiran na aya jamaah o din aya katago ang giran na so ahlus sunnah wal jamaah. Sisiran didakal si sagyang kaya watiran na nahro. Pediman tua derpa katatawan nun nagyang kaya tigtan wa Bukhara. Samarkand. Samarkand o yang Tormud yung dah Tormud. Aw mga pedum na Kazakhstan wala alam na mga pedum na Kazakhstan. So yaman yan na ronun mamuskan yan mitutumpok. Yung ko tuwa ngaran na Al-Maturidi, tigra na mga Maturidi yo. Naguta Al-Maturidi na ngaran na derpa karya. Barangay yo. Pwede na ako mga barangay si isa Samarkand. Agi nga na sumatag sila ng mangbu ay manan yan na inanasa budi na matag sila ng budin iko-connection no. Sigo kay ko-connection kira nun na kanaw ba yaman na bayaran simbo ng utang wakaid na maaid na okay tiran na su ahlus sunnah wal jamaah. Berarti kaya mapipikira ba namang buan na agamay ra na sala ko. Ba na agamay ra na sala ko. Kenapa? Tiga mapipikir ka na termo to pugusaran sang uta mga tao actually nang uta mga tao na ed na pugunutan niran na susunna agusto kitab wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagid mo mga Asy'ari. Ang lagid mo mga Salafi barato. Lagid mo mga Salafi. Matagbiro ino ko connection yung uta ako. Ang taon nun na mga ulama misaksi sa basta manig su ahlu sunnah nasiran sa mga Asy'ari gusto mga Maturidi. Balang ko to ino sa yang pag sa Buhaytham muta ina luing ustad. Mga ulama illam yakunu ahl al hadith na faman hum. Na ijtihad to na ijtihad man buan na kakuluin. Mga ulama bu misaksi siran saya may na pitiriran na basta manigtan waging kayamanan yan ahlu sunnah wal jamaah na aya mapipikirun na su Asy'ari gusto Maturidi. Siran. Paganiron na si Al-Kastani Al-Hanafi miyatay ko na 901 si ko hijri miyari niya si ko hasya niyan si ko Syarhul Aqaid Syarhul Aqaid An-Nasafiyah Arki Taftazani miyatay ko 792 na inalo niya noon ay ahlus sunnah wal jamaah na sa mga Maturidi gusto mga Asy'ari higit amiyalo su ahlus sunnah nasiran din sa mga Maturidi gusto mga Asy'ari siran so awan miyaloy pun Dhahabi na iniliw niya sa mga Salafi niya nung nalo ya ay bu inaloy niyan na Asy'ari mga Maturidi miyaloy pun Dhahabi sigo kitabian al-Arsh ay ninaklian pun ko Miftahus Sa'adah arke At-Tash Kubra Litas Kubra tigyan na sumambuso ahlus sunnah wal jamaah na ay mapipigiro no din na siran so amanan yan na paguluanan o Abil Hasan Al-Asy'ari aguso Abi Mansur Al-Maturidi miyaloy pa ni Murtada Az-Zubaydi si ko Ithaf As-Sadatil Muttaqin askan yan na miyatay si ko 1205 si sagyang kaya hijri miyaloy niya mabuha so ahlus sunnah wal jamaah na basta maalo yanan na ay mapipigiro na sumuso mga sumasa mga Asy'ari aguso mga Maturidi. Miyaloy pa ni Ibn Hajar Al-Haytami. Miyatay si ko 974. Si ko kitabian Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair. Ayamanan yan ayaman ahlus sunnah wal jamaah na so Asy'ari gusto mga Maturidi. Si Abi Sa'id Al-Khadimi Al-Hanafi. Miyaloy niya man si ko kitabian na Bariqat Mahmudiyah fi Syarh Tariqat Muhammadiyah. Ayatigin na aya ulwan din na aya imam ahlus sunnah wal jamaah na su Abil Hasan Al-Asy'ari aguso Al-Maturidi. Si Hasan Ayub miyaloy niya si ko kitabian na Tafsirul Aqaid Al-Islamiyah atigin na su ahlus sunnah wal jamaah na siran su Abul Hasan Al-Asy'ari pumunot kay Abul Hasan Al-Asy'ari si Abu Mansur Al-Maturidi asiran agusto miya mangunot kiran miukit kulalaniran na duwo kagigi yung mga ulama na palid kidigiran na so sunnah o Rasul sallallahu alaihi wasallam
nagusup mga nutiran natin nasiran na aya kedegeniran na so mga tariqatus salafus salih aya kedegeniran na so ukit mga salafus salih fi fahmil aqaid si ko mana niyan nasabut si ko aqidah siram natin na jalul quran al munhalul adb alladhi yalji'una ilahi fi urfi fi ta'arrufi aqaidihim ay mana niyan nasiram no ta mga tao mga asyaira agu mga maturidi na aya giluiran so Quran ayaran pegendudan si ko mana niyan na wiran pegapasan si ko mana nakaptukawi si ko mga aqidah so mana ni nagiang karena mga ulama ay naluitano na sabagibud na nang ko mana mga ulama ay mana pitirwira na basta manigtanu so ahlu sunnah wal jamaah na ayad mapipikiron na mana niyan na so asyaira agu so mga maturidi so pakadud na kan nagyang kaya dalagno suara sa nagyang kaya pagaritan balasan wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kaya pagaritan no si Abu Asif si sagyang ko to kaya likasawin yan kita no ko ikadua at tindig mga ulama ko mapipikir o kapkaaloy o ahlus sunnah wal jamaah inaluin niya nasira no to atigin so mga asyaira ay mababaloy imamiran na naso Abul Hasan al-Ash'ari nagusto mga Maturidiyya ay mambuang mababaloy ay imamiran na so Abu Mansur al-Maturidi gyang ko to paganay inaluy gyang pagaritan no at tigin man ay igirami alis ahlus sunnati wal jamaah na ay mapipikiron na so mga salafiyya na nagyuti paganay tindigarius tado ay kadu naging utay naluy ang pagaritan no at tigin si Abu Asif at tigin na ay mapipikiron na ikadua at tindigu mga ulama na so mga asy'ara na gusto mga Maturidiyya isa asibutan mo sa nariyustad na nagibs ay gaya terma ahlus sunnati wal jamaah si ko kaya tahdidi kaya tadi sa limitado si ko mga tao mapipikiron na ijtihadai ijtihad kada bepiasi ko masa Rasul sallallahu alaihi wasallam agus yung mga sahabat da mi aloy ahlus sunnah damya miyam besa dama aloy ging atur mapentun sa ahlus sunnati wal jamaah ay sa kuano ng mga ulama na siya na miyolo la ko karna ay na 300 oriano 300 400 na misa beperwistad na miad udi na ayad na buntalian na ijtihad kap limitado ko mga tao abu pa kasulod si saging kay apmutun sa ahlus sunnati wal jamaah na gitu ba di tanu ketrawan sa adman bu pagaloy tanu ari ustad ikatlo tindig yan ikatlo akaw ikatlo akaw mga ulama anded ni kaaloy o terma ahlus sunnati wal jamaah na tigiran mambuah aya mapipikiron naging kaya pagaloy tanu ayam mababaloy kuwanto na ini pasud agi kaya pagaluin tano na sukatir mga ulama aristado kenapa ini makapupuon sa ginawa tano kagi mga pagiremi na nas kami na nababaloy nami aginawa mi ipinaklamer kanu so ilmu matatagus iko mga kitab mga andang sada ba miron pagman kenapa ini makapupuon sa bay aginawa mi tudi na namia mimili kami ron na natiga miya kataya kiso kuan terun tanong kira hindi sani sa makabubukan ko mga kitab mga andang o mga ulama mga fuqaha mga usuliyun so mga ulama si ku aqida na may kapagusay kami na nasa pagusay nami ron ibarat si ku aqida man to na ay paginduda namin na so mga marajia si ku kuan to na ini bitiara si ku aqida na aluy na kanto waging kay ikatlo arai matatagurun na naamay ka maaloy so ahlus sunnati wal jamaah na aya din mapipikiron nagiyang ko to alang na inaloy ang mga pagaritan no ay marani na so salafiyya so asyaira nagusto mga Maturidiyya siran ni ahlus sunnah wal jamaah siran ging tindig yung mga ulama pagaloy na naging mitindigun siya ko paramig siya ko mga ulama usalafiyya riyustado pisik si aniran na andi kaaloy o ahlus sunnati wal jamaah na aya pa kamumurada nun naging kaya talwa aya mapipikiron naging gid na nga talwa na lang mga pagaritan wa na buso sa lapiya udi na kana buso sa ira gusto mat kagi emya so anan ustado na so isa na inibungyan so do na sumabuso do na inibungyan so isa lagi yung to kay pangalia mero yung to kay alo yung ustad na ibubungin ran so mga sayra gusto mga Maturidi yung to ang bukya alo ya ko na di na no pwede so mga salafi di na no pwede so mga salafi so giyang
gaya ikatlu warai agi rajih si ku mga ulama si ku kadak lang mga ulama Gumaka yung penanan si kuya manan yan na subuan wagamatan agi yung utami alo hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam ko mga muslim. Nah gitu ba aya mapipikir si sagi nga iya term ahlus sunnati wal jamaah si ku kap keelunian ikatlu tindig ku kadak lang si ku mga ulama nana tigira na skanian din so siran din so mga salafiyah nagu so mga asy'ariyah nagu so mga maturidiyah langun din nanan ahlus sunnati wal jamaah pagkedik ko sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam agus suma sahabat yan so mga salaf tabi'in agus suma tabi nana aya paganay misaksi apa di mga ulama ul hanabila gi isu mga ulama pekendeg si ko tindeg madhabu Ahmad bin Hanbal akala la yaman ari ustad ginan su pekendeg mga salafiyah nah naskan yan so imam udina al-Syekh As-Safarini Al-Hanbali inalun yan ku kitab yan na Lawami'ul Anwar Al-Bahiyah gitu pagan ya misaksi ay kadua misaksi sa so ahlus sunnati wal jamaah nagitud nang yung tatlo na so al-Syekh Ibn Ash-Shatti Al-Hanbali inalun yan mabuto ko kitab yan ini syarah si sagiyang ko to Aqidatus Safariniyah Tafsirul Qani' ini ngaranan sa Tafsirul Qani' inalun yan nun siran naging kutwa talo ay katlo misaksi sa gitud naging kutwa talo nana so al-Syekh Abdullah bin Khalaf Ad-Dayhan o Ad-Dahyan pitiro yan mabuaging kutud na ngutatalo timan igirami alis ahlus sunnati wal jamaah ay kapat nana sa kini al-Syekh Al-Hanbali Muhammad bin Ali bin Salum ay pediran na so al-Syekh Al-Mawahibi Al-Hanbali ay piyang alo yang mga ulama na so mga ulama si ku Hanabila ri ustad agi yung utwa mga ulama ay nalu ustad iniliw ni naging utwa duha na so bapi ay katimbulan na ina bapi so mga Hanabila na dasiran maumpong dasiran maijma sab ay pagmin si ku ahlus sunnati wal jamaah na basubu mga salafiyah inung tanaad na mga totoo na mga alad na mga ulama ibibilang si ku mga madhab imam si ku madhab apitin ganiran na di pagunutan si ku madhab apitin ganiran na gid naging talo salafiyah asy'ariyah maturidiyah pediran amisaksi na so sa kini Syekh Abdullah bin Uda Sufan Al-Qudumi udina Qadumi apitiru iran aso ahlus sunnati wal jamaah na igira ami aloy na ayad na pakamumuradan no nagiyong kutwa tunay ni telo madhab si ko aqidah kenegtan ulalayon gitu sa madhabus salafiyah nagu sa madhabul asy'ariyah manguri pun wallah ginga katiru Abdullah bin Khalaf Ad-Dahyan nana tigin man ay si sagiang ko ta ini taalik yan si sagiang ko to hadithul iftiraq yung utami aloy tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sataftariqu ummati ala bid'i wa 70 firqa pembeda tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam so mga ummatan sa sigirumpong siran sa kuan tunay ni 70 agutlo na kulluhum finnar langulangun din to pakasul siko neraka jahannam inun tabu tigin so firqatun wahida agi ito so bituan agi kalalema na kapken gataro na mutun sa firqatun najiyah si sagiang gaya hadith sa term si sagiang gaya hadith na ayaki alwini na wa hiya ma kana ala ma ana alayhi wa ashabi gitu miaka pun si Rasul sallallahu alaihi wasallam na siran utos sa ahlus sunnati wal jamaah ugid na sisiran mi ambidi-bidi si ko kaya patay Rasulullah kaya do mga sahaba na so kapta hadidi ang taw ay makasusul si sagiang ahlus sunnati wal jamaah gitu bainalitan no amisak si agiang kaya mga imam kana alaihi wa ashabi misak si agiang ko ta mga imam si ko madhabul hanabila tigira na giang kadan na tuloy mapipigil si ko ahlus sunnati wal jamaah igirap ka yung kana alaihi wa ashabi na gitu tigiran so ahlus sunnah wal jamaah ahlus sunnah wal jamaah na gitu so as-salafiyah dina as-salafiyah al-asy'ariyah al-maturidi wal maturidi na gitu ba ino to agiang yung uta alaman ng uta katuri ustad giang uta kapkel yung uta terma ahlul hadith na giang kaya pitire kini Abdullah bin Khalaf na tigin man iya so tigin sa mga asy'ariyah agus sa mga maturidiyah na dairan sang asu hadith nagudiran dira inon
Dera inun so hadis. Inun ta nasiran ipiang ade dayuan si iku kia sako dui si iku hadis. Lagi du Ibn Hajar. So Imam An-Nawawi maang kedekiran ban. Kena mata gemaang kedekiran kasiran itu mga ahlul hadis. Siram ni miya manar. Wai, sira Nabi sumiyarah sang ama hadis. oh wai nana. Gitu ba. Sabab patigin si iku kaya ukitiran si iku hadis nagu kaya pedeketiran si isagi ang kutu alang-ulangwan atindig amia warad si iku mga kauumpungan ku mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam na siran din ipembetuan misal beprotigin na siran din ipembetuan sa ahlus sunnati wal jamaah. Wai, saya mapipikiran si na natini mo iyan nagiyang kuto mga salafiyah kasi mga salafiyah na mga ulama mambuunan ami kidimat si iku hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam na ugaid nadiran may pembelag sa mga ulama matatagu maapad si iku mga ulama ul asy'ariyah wal maturidiyah maana na aristad na namiya ka dedawrugo agiyang kuto panaguntamaniran si iku kaya kidimat iku hadith ay mana ay si bunjan na isa akini sampai rektano ay mana mga hadis na langun nun ang kaya sabapan langun sira nun kaya sabapan kita nun mabtiro iba subusu Imam Ahmado oy na dita nun mabtiro iba subusu mga asy'ariyah dita nun mabtiro iba subusu mga inun tari ustad na nasiram pan ipiyang adidayuan nun so mga ulama ul asy'ariyah nagyuti giyang silang ko kaya dayo penjirang kaya dayuan gitu giyang kaya kuan pembatian tanwa katiro na naepitiro iyan na suati gin sa mga asy'ariyah agus mga maturidi agus mga salafiyah na adid ni kaloy ahlus sunnati wal jamaah na siran dinanan na bapia sa mga ulama si mga muasir na madakalikiran titindigun sa tigiran na igir ami ahlus sunnati wal jamaah na tigiran ginan din ang nanatalo kuwanto na ini as-salafiyah gusto mga asy'ariyah gusto mga maturidiyah naging kaya mga kuan ging kendigyur kami mga pagiri ami na aya ipsem payamir kano na sumakambebeken si iku mga kitab kana ay burak tanus den nakapanugal ay burak kami si sanga nami sina iptugali na mirkano sunganin ilmu sabut amatatagus isa giyang kai pagendudan si iku ilmu aqidah na misabe pro miyakilang raktan ang utwa telo tindig igir ami ahlus sunnati wal jamaah na mapipikiro na so salafi paganero na salafi ikadu na pitindigan niya na so asy'ariyah agus maturidiyah ay katlo na natini mo yan nagiyang kanan telo kuan to ini mustalah si sagiyong kuto ahlus sunnati wal jamaah na naoriano to na kebenakan managtano agiyang kaya mga pagaritano ba nami bagira tano atawsiya si iku giitano kipentag si sagiyang kaya bitira manunumpang si ku aqidah udi na si sagiyang kaya inaluy tano bitira na idawagan na agiyang kaya dalag no suara si sagiyang kaya pagaritano si Abu Haytham balasan wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tanto masagugud nagu mareg giyang kaya kia oseo nang kaya mga gurutano. Mga bangsami. Nuden tano agiyang koto kia osetano si ko anto na ipterona salaf. Nagu anto na mga salafiyo. Inaloy tano to kagia igira inaloy agiyang kanan salafus salih na aya pakamumurada nun udi na epipikir nun nagiyang utwa qurunul mufaddala ay mana na so mga sahabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto miya mga tundukiran mga tabi'in na gusto mga tabi'in aya niya puntariakan sa agiyang kaya aloy ako si na sukalangwan o mga tao ayak kadegniran na so sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naguso kini guris udina kini kutanon o mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko ngani namin italing mo Rasul sallallahu alaihi wasallam naguso miya mga tundukiran naguso langwan o mga tao kidigiran ang kanan na okay ang kanan na inaluitan no ang mga tawasiran sa mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto miyamit ongkiran na palapaled na makasusul o di na palapaled ndoitan sa giyang kuto angaran
salafiyun udina salafiyah. Isa imbetukiran na ahlus sunnati wal jamaah. Upama ka Ustad, upama ka ay mapipikir si sagyang mustalah salafiyah na nasiran sa pupugunot si ko sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Sa de kaso kibtun si ko mga ahlus sunnah wal jamaah pa nakakabtukiran sa salafiyun. Ka pamana yung uta salafiyun na aya pipikiran ro na so kedug si ko kini guris o ahlus sunnah mga sahabat pa yung kiyang gelbek kaya kini guris o kiyang gelbek o mga sahaba siko minitaling mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bulan sa paratiya, bulan sa simba. Panarima. Ngulang udah debiatan. Ay ni tenudan tanu si ina di perhati ko kapenggiraw manusia o di na tao asarna pada ko ahlus sunnah wal jamaah o di na salafiyah ko amay ka dinian may pruyod sugal bakian si ko dinian di ka pagintaw o di na asaira ka tingin o di na asarya ko o di na maturidiya ko amay ka dilong bukay lagi ang utwa mapi titu awidan ang utama na ang utwa dinian di penisba niyan sa ko ginawa niyan ay may natin na gingo takapiro tawa salafi na may ka ebu dedebitan niya na di mapi yaw. Udi na sala ko bu kepki guri sugil bekan ibarat ka babulagian susun na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na dirong pagang kadagyan mo ta mapi ngaran. Nagina ni penamaran tano para begerin tano so simba tano si ko Allah nagu pakalaan tano. So di tano di kapagadete si ko mga ulama mga tao biyunayuniran so kapaghintawiran sa diran di ka tuntuta siko diran di ka kidmati siko mga muslim na gusto Islam aguso diran di ka pangdega siko mga andewan wagamatan wagama Islam pakandagalantan wag yung utwa ditano di ka kapamang kinduan sang utwa dua pakilayar kitan o wallahu ta'ala subnarna raks iris kinian rekitan wa kaunuti tanoron nagu pakilay niyan rekitan no suribat na iris kinian rekitan wa kiba kan tanoron aginan isa mapia ditano di pandagal na dua sabab san na pakanduntan wa ngay ada lagi nusora saging kaya guru tano balasan Allah subhanahu wa ta'ala geng pagaritano siabutan wagi yung kutakatero yan sulang-ulang wan ugi inggelebak si ikusun na Rasul sallallahu alaihi wasallam na gusto mini bagak o mga sahaban yan na miya tanto na udi na mata tanto asiran na ketarasan de siran si iku sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam na gusto iku galebak o mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam ari ustado raksa way kibutukiran nagi yung utwa kepakaya butukiran nagi yung utwa ahlus sunnah wal jamaah piyakorian yun natigin na sutaw ipnasabiyan na ginawa niyan iptumpuk yan na ginawa niyan ipsumpat yan na ginawa niyan tentu niyan na sumpatan yan na gusto sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam na gusto mga sahaban yan na aya paligoton na makapagayo na riyo stadyo panarima yan na gusto galibik yan ka udinan makapagayon na makikibang agi ang koto kapigintaw niyan di ka pa kayo ba di nga ditero na nasakan na aya kakadegnak na sumanga panarima o mga salafus salih o diyan yan na sugalibkiran na di nga kakadegen na isa na mulahadha at tinudan tano kailangan na mapakapagayon tanuanan sudangon mga pipi agalabak miyatanto si ko mga salafus salih na nagitun ipukitan tano kagito kaketanto nga at ito apagunon si iko sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam na gusto pitindigan o mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam amya na diran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakatundog tanuro naging kay pagaritan wa si Abu Asif idawag tanuro naging kay dalag nusora. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwalla na yakatiruyan na tigana ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sabad kumana niya na hiskan wa tiguwalla amya maratiya na kalkan yuswallah sa titua kalak tamana ay mana na piura kalak
pananggila kanu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na uba kanu mamatay inunta na mababali kanu mga muslim kanu. Kanu mga muslim. Aya piyamang nirak tanu wala na aya kapatay tanu na tau tanu wa muslim. Kena besala ka kataguan tanu. Aya pinaka kuan na matay tanu aya kapapantagan tanu sa tanu mga muslim. Nubayuran tan. Agi na so aya maana miya padal mun su arkanul Islam. Tuh. Nagutawa din yang pakabatala so kabubali niya na muslim. Muslim. So aya maana niya na isa na pinamaran tanu. Panamanaran tanu aya kapatay tanu na muslim tanu. Asu muslim na yaptiru na muslim na pernah kamu karena upagarin ya na muslim. Lagi dia na muslim. Si ikwaya mana niya na katiru yan na gusto. Gelebek yan. Mana rin ustad, kenapa niyan Riri nga sa. riri nga sa so lagi dia na muslim. Lagi dia na muslim. Si saging kaya keilitan wi saging nga maseman to. Na sakan na ay isa kibritan wan duwan. Na magana tenu udina magislam tanu si ko kabubelu Islam agama atitua korek. Oh. Nagupaga na din tanu sa ilmu si ko mga tao at taro nila na mga asaira siran udina mga maturidi siran. Udina si ko yamanan yan na mga asairan mga salafiya siran. Sa si ko kabubelu aging kutu yamanan asaira udina maturidi udina kabubelu aging uta salafiya apakadeg niran so yamanan yan na ma sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa subkili amay na subkili tan wa karibatan nagyutus kabubaliran na manusia. Kami upakat sa mga ulama saya man na abu maasum abu di keribat na subus sa mga nabi. Oh, si Koreano to na amanan yan na palayan keribat. So di tanu amay na suka kambuliya tanu sa ginawa tanu salafiya. Ang suka kambuliya tanu sa ginawa tanu apad ko mga tawa pagunot ko mga asairaw. Ako suma maturidi na yatan wilay na so kabubulwiran mga tao at titwa pugunot siran si kuya manan ng ahlus sunnah wal jamaah. Kenapa ba suya man nakaribatan nira? Kenapa ibarat yan na kagiad na kagudo kay ibarat sakatawa sa ira di mapi katiru natika mga diduga kay mga sa ira ya. Hindi na mamuso mga salafi. Miya lalim makay so mga ulama, mga ulama mga sa ira. Agpitiro kami ang mga diduga mga saira. Ad mabuhay man niya na meleng ka man niya na sakata ibarat salafi di mapi kambu sa ibarat di mapi katiro na natik giyang kaya mga salafi na mga kuwan. Mga salakaw kuwan. Oh. Mga salakaw sa atan. Na miya lalim makiso mga tawa man na titwa pugunot si kuya man niya na ama na mga ahlus sunnah wal jamaah. Miya salimbutan tanong siran. Napananggilan tanong nga pagkataling umatanong sa alungan na maori. Oh, pagkataling umatanong sa alungan na maori napmbibide tanong. Naubatan maya maananin na salimbuti suya maananin na pagaritan wa muslim. Gina nari mga pagariya giyang kaya page tanong wa bitiara sa kawang. Na miyatid na itatagun tanong sa giyang kaya page tanong ay pagunutan tanong di na ay okay tanong. Na so ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah ko okay to mga salafus salih. Oh. Lagi na niya maanan yan nakapagukit tano sa maanan yan na gitu sabab apkili tano din apkili tano wagi yung ay kiguri sa amay na di tano di ka kipsumpay tano si ikwagama sa maanan yan na bapi andi tano apkili sebenar na dudun tano ron. Oh, sembagad na nan si kung mga tawa pagisir ka tanong mulagi so sine po kita sang kaya page tanong. Ako so pre. Ako so private ka tanong. Gini simbagono. Agi yung kaya bitira sa kawang na siran na ay pakedegan tanong na so ahlus sunnah wal jamaah. Sa maanan na bapi andi tano apkili sebenar na dudun tano. Nasa mambu sa amanan yan na apkili ang tanong sa amanan yan na pkerasan swagama na ke surang tano. Sabab ko naduro ma'al haq la ma'al ashkhas. Oh ay man na aya kapagukit tano na subnar. Sakna ubay tano pagilian naging kay mga tao. Kaya pakedegen tano na sukabubelu ya manan na salafiya, agus sukabubelu ya saira, agus sukabubelu ya maturidiya, asiran na kumakadeg siran. Si ko ahlus sunnah wal jamaah sa apipikaran tano ay tatangod din tano sa ginawa tano langon tano siran mga pagari. Oh, di tadun pagawa si sagiyang ko to man na mga rangkom akatir wallahu subhanahu wa ta'ala sa isa Quran.
So yang mana niyan na benda nan peka teo ko pedin. Oh, si ko mga pagaritan wa pagisi wanto na onon mana niyan na panarima tanu si sagiang kaya bitira sakawang supaya dudnakan bu sagiang kaya ada tomanor agiang kaya deling no suara. Balasan wallahu subhanahu wa ta'ala gengga pagaritan wa si akh Abu Asif genggo takatero yan at na sugitan no kapag sila Mariustad na kailangan na marangkom yaso sa karo kabintang itan. So tao a Muslim na naigir pusta na kailangan na dudulo ng uta kay Islami. Di mabuloy agi yung utwa postian aringa sa si sagi yung utwa lagi din a Muslim. Sa lakaw ron. Na biya loyare ako no tatigin na katiro mga salafos salih ho. At tigre na amana niya na der ka tigem pekaya ubang ka pringas aso di da usu bubuy. Na ay pa no ber ka pekay arengas anang laso muslim. Sumanusia. Ay mana utonan na mata taguru agi ang koto arga umanusia ko kipapantag no pagarinian amanusia. Lagi din amanusia. Na amay kadigan maka kuan maka pelagid sa panarima na last malalambur ka kapag ihtiramangon nasuka mamanunsi iron Estado. Padamyalo yan mula hadaan tano na giyang kaya mga pagarinyo si sa giyang kaya bitira sa kawang na aya di ran diplulubaan na nasuka tataguan ko benar. So mga mustalah hapi di niya di ka pa ang bida-bida na amay ka subenar na si matagu si sa giyang ko sabala na roy ranon lagi mabuto o karibatan asa din sa ketagun si karibatan na diran ro ayuna na Estado. Ay sanggilatan no san na Estado. Pada sanggilatan no. Na upama ko mana nina tiru atano si sagiyang kaya sabala. Na kaya makasapartano sa wad na manggil pikiran na mana niya na pagkasupak ko sunna. Na pagumpi atano sila no blibara to. Saya mana na isaw tuwa mo awid ka. Awid di tanong baduin aginawa tano abetano pegetur ni suribat. Aya mataan nasa katano na ay imbebebit tano nasa din sa katataguan ko untol. Si ko kap kedegatan ron si ko sabut mga imam tano makasusul si ko ahlus sunnah wal jamaah. Balasan wallahi kay mga pagalitan ulang tano din pembagay kan maaf si ko bana tunini keluyami suatu keid na nas kami na napakatatanaw nami kana ba ayami di suatu na so mga pagariami mga tunganayami mga bulayo kami ayam mata-mata na rin mga pagaria at pamamakin negeri kami na aya di tanu di suatu na wallahu subhanahu wa ta'ala ami sungkat tanu si sayang kuto kiniukit nun nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakatatanaan tanu asubitiara si ko panarima na dinitutungan na Estado di pagaria ug id nalalambu antadun lagi ang kuto ka pagaria tanu na katutungan na tanu ug itanu ka pamagadata sudi ka pa ang bida-bida o panarima na nawaraan dinanan pagkain si ko bisa katawan sa nalambuan tanu lagi ang kuto kababaloy tanu kaad o iman skanyat irabot si ko dulun-dulun na ang tanu di mamagadata na pangandi kami ra kanu sarila pakadud na mira kanu salam assalamualaikum warahmatullahi